Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom. Atong hisgutan nining adlaw mao ang atong morning devotional nga naguluhan ang mga bunga sa pagkabalaan. Ug ang atong teksto makita sa Filipos 4:4 nga nag-ingon. Pagkalipay kamo kanunay diha sa Ginoo. Usbon ko ang pag-ingon pagkalipay kamo. Pinaagi kang Hesus ang nahulog nga mga anak ni Adan nahimong mga anak sa Dios. Parehas siya nga nagabalaan ug sila nga gibalaan nahimong usa. Tungod niini dili niya ikaulaw nga tawgon sila nga mga igsuon. Ang kinabuhi sa Kristohanon usa ka kinabuhi sa pagtuo sa kadaugan ug sa kalipay diha sa Dios. Ang bisan unsa nga nagagikan sa Dios makahimo sa pagbuntog sa kalibutan ug mao kini ang kadaugan nga nakabuntog sa kalibutan bisan ang atong pagtuo. Matuod gayod ang gisulti sa sulugoon sa Dios nga si Nehemia. Ang kalipay ni Jehova mao ang imong kusog. Ug si Pablo nagaingon, pagkalipay kamo kanunay diha sa Ginoo. Usbon ko ang pag-ingon, pagkalipay kamo. Pagkalipay kamo sa kanunay. Pagampo kamo sa walay hunong. Pagmapasalamaton kamo sa tanang higayon, kay kini mao ang pagbuot sa Dios diha kang Kristo Jesus alang kaninyo. Mao kini ang mga bunga sa pagkakabig ug pagkabalaan diha sa Biblia. Ang iyang tinuod nga matarong nga tawo kinaiya hingpit ug puno sa gugma alang sa Dios. Ug sa iyang isig katawo mao nga siya nagabuhat sa buluhaton sa Dios uban sa usa ka andam ug masinugtanon nga kasing-kasing. Ang tanan nga makasinati sa iyang impluwensya makakita sa kaanyag ug sa kahumot sa iyang Kristohanong kinabuhi. Samtang siya mismo wala pa nasayod niini, tungod kay kini nahiuyon sa iyang mga naandang buluhaton ug mga tinguha. Siya nagaampo alang sa langitnong kahayag. Ug siya nahigugma sa paglakaw diha sa maong kahayag. Iyang igakalipay ang pagbuhat sa kabubuton sa iyang langitnong amahan. Ang iyang kinabuhi natago uban kang Kristo diha sa Dios apan siya wala nagapahinambog niini o daw sa nasayod niini. Ang Dios nagapahiyom ngadto sa mga mapainubsanon kinsa nagasunod og maayo sa mga lakang sa agalon. Ang mga manulunda nagaduol kanila ug ganahan nga makig-uban sa ilang mga dalanon. Mahimo silang labyan ingon nga dili takos tagdon ni adtong nagaangkon nga daghan kaayo sila og nahimo ug malipay ang mga mahibaluan gayud ang ilang maayong mga binuhatan. Apan ang mga manulunda sa langit mahigugmaon nga nagauban kanila ug daw sama sa bungbong nga kalayo nga nagapalibot kanila ngadto sa tao, gihatag ang kahigayunan nga mahimong manununod sa Dios uban ang manununod ni Kristo. Magampo ta mga kapaglaom. Balaan namo nga Dios, kami mapasalamaton niini nga buntag. Nagapahinumdom ka kanamo nga kami magkalipay diha kanimo. Tungod ikaw ang Dios nga amo ang gitan-aw, gisunod, nga gibuntog nimo ang kalibutan pinaagi sa imuhang pag-rely sa imuhang langitnon nga amahan. Salamat niining morning devotional nga nagapahinumdom kanamo nga kami mahimong mapasalamaton luyo sa mga problema, luyo sa mga challenges nga amo ang ginatubang sa matag adlaw, kay ikaw ang Dios nga mong gisangpit nga maghatag ka namo kadaugan, magtabang ka namo, maghatag ka namo kusog. Panalangini o Dios ang mong mga kapaglaom kung aduna sila mga problema, aduna sila gihambin nga mga balatian, uban pa nga mga kasinatian sa kinabuhi. Ganini nga adlaw sama sa among natun-an karon kami magkalipay kay ikaw ang Dios. Magatabang ka namo, magahatag ka namo kusog ug magsulbad sa tanan nga problema nga among giatubang. Ang dungog pagpasalamat among ibalik kanimo amahan, pasayloa kami sa among mga sala
Sa pangalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen o Amen.